And all my life you have been faithful. And all my life you have. Mga binati o minahal kong matalong okay? Mauni pang-release po sa tupad nga sweldo nila, mauni tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalong, okay? Nagdungan guys ang pagpanghatag og pensyon sa senior citizen o pagpanghatag og sweldo sa tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalong. Asa mo nga barangay, ma'am? Asa mo nga barangay? Salvador po. Oh, Katagi, taglabas. nagsagol di ay. Nagsagol. Okay, maunig mga taga-tupad, ma'am, no? Tupad. Okay. Maunig tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalong, guys. Maunig mahatagan pa og sweldo sila karon. Kuan. Nagmix ni nga barangay sa pagpanghatag og sweldo sa mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay. I hope na magmalipayon sila aron makapalit og bugas nga tag 20 pesos diri sa lungsod sa Matalong, guys. Iko-pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan kalambuan diri sa lungsod. Magtinabangay kita kanunay alang sa kaugmaon ug kaayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalong. Okay. April 25, 2024 mao ning adlaw sa pagpang-release o sweldo sa tupad diri sa lungsod sa Matalong o pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalong. Okay, ato kayo support kanunay ang administrasyon headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric Espahulio aron magpadayon ang mga programa or ang kalambuan diri sa atong lungsod. Iko-pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalong.